Human sa pipila ka tuig nga pagkadelatar, gibuksan na ang Cagayan de Oro City Hospital Tablon Primary Care Facility. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gisugdan ni adtong tuig 2021 sa panahon sa kani administrasyon ang pagtukod ni ining Cagayan de Oro City Hospital sa Barangay Tablon sa Cagayan de Oro City. Pipila ka tuig nga nadilatar ang maong proyekto tungod sa mga problema sama sa road right of way. Apan karon hingpit na kining magamit sa publiko. Human nga gibuksan na kini sa Cagayan de Oro City LGU isip primary care facility nga moserbisyo sa mga residente sa isting bahid sa syudad. Kaning pagbutang dinhi sa Tablon, dako kay ni nga development kaya nabutang sa balaod nga dapat 30 minutes makaabot na ang pasyente sa health facility. Mamahimong mapahimuslan ang serbisyo sa maong pasilidad sama sa outpatient consultation, minor surgery room, animal bite center ug pharmacy. Una lang matud pa kini tungod sa sunod tuig, plano daw sa LGU ug Department of Health nga mahimong infirmary care facility ang maong ospital nga mamahimong makaakomodar og admission. Mamalihog ko kanini. Kay dili malinglikayan nga daghan akong madunggan nga ang mga katawhan dili tagaan og maayong pagtagad, dili tagaan sa maayong pamatasan nga unta maoy ilang bugtong gilauman nga ang ospital sa gobyerno matubag sila ug matagag kahigayunan bisan sa maayong pagtagad nga unahon nga mabati nila aron sa maong pagtagad mahupay-hupay ang ilang kasakit sa ilang balatian. Kalipay og kaguol ang gibati sa mga residente karon nga anaa palibot sa maong pasilidad. Tungod kinahanglan kuno nga gubaon ang ilang mga balay aron mabutangan og saktong dalan pasulod og gawas sa maong ospital. Masulubon kay ipapahawa man mi tungod pa irad road widening pero lipay mi nga naa maunay nagid mi sa ospital na nagid sa among tugaran ang ospital diri sa Tablon. Hinuon gibutyag sa kapitan sa maong barangay nga andam na kuno ang relocation site sa mga apektadong residente sa himuon nga road opening project sa syudad. Sa katong gusto na mo balin, istoryahin lang mi anytime kay atong tabangan. Natay mga maintenance sa barangay kung medyo apiki mo, sulti lang mi kay atong tabangan. Atong ibalhin ang inyong balay dito sa area. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.